Sa Panultihon 3, kapitulo Panultihon kapitulo 3 bersikulo 9 paingon sa 10 nga nag-ingon dinhi pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Ang verse 10 nag-ingon kun buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamali og manubra ang imong bino, no? Munang ang gikinahanglan lang dai nato mga igsuon nga kanunay nato siyang pasidunggan. Dili lang pasidunggan nato siya tungod kay sobra-sobra dagaya ta. Bisan diha man sa kapit o sa kinabuhi. Nga basta gani para sa iya sa Ginoo, para gina sa Ginoo. Ana lang no. Unya dili kita maalkansi kung muhatag ta sa Ginoo. Kay tinuod yun nga ang saad sa Ginoo dili gid siya mamakap. Nga panalanginan gyud ta niya. Na kinsay gusto panalangin. Amen. Amen. Kinsay gusto kaayuhan sa mga sakit balatian. Amen. Amen. Muna nga ang atong buhaton, pasidunggan lang nato ko unsay na sa ato akaron. No? Wala man tawo ingon nga magpasigarbo ta. Kun dili sa imo lang kung gikan gyud sa pinaka kilagman sa kasing-kasing. Nga dili ta magreklamo, dili ta magkuan kay iyahang man gyud ning saad. Kung gusto man ganit ang panalangin, na kinahanglan gyud nga mutuman ta sa sulti sa ginasama sa wali sa atong igsuon karon nga giinan niya ko sa katawo nga sakito na tindog og dad-a ang imong higdaanan. Unsa iyang gibuhat? Tindog ra pod siya, no? Wala nga sa ato pud karon diri sa paghalad nga kinahanglan ato siyang pasidunggan. Ug ang iyang saad diri sa verse 10, kun buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong yut, ang imong kamalig og manobra ang imong bino. Di ta makulangan sa pagkaon. Di ta makulangan sa pagkaon, tagaan tag maing lawas. Ang atong mga anak, mga maayo sila. Ningon nag-ingon ang tulong sa Ginoo nga manobra gyud ang atong mga pagkaon. Kanto ta dalaygon no balaan nga Dios, ningtak na sa kabuntagon. Salamat sa imong tulong Ginoo. Gamot ning lauman Ginoo. Kini imong mga saad mahitabo des ang mga kinabuhi sa imong mga katawhan nga anaa karon dinhi. Ginoo ko mga pag-ampo nga panalangin niya ang tanan nga nagpuyo ani nga dapit, ang tanan nga mga mag-uma, ang tanan nga mga negosyante, labi na gyud sa imong mga katawhan nga naa sa imong atubangan karon dinhi. Nga imong panalanginan ang ilang mga kamot, ang ilang mga paghago nga mahimo silang mapuyo nga abundansya nga kinabuhi, manubra ang ilang mga pagkaon. Kinahanglan sila Ginoo sa imong milagro. Dili lang sa mga sakit balatian kundi pati ang among mga pangabuhian Ginoo. Salamat Ginoo, amon ang kunon Ginoo ang prosperity, abundant living, financial victory, nga mahimo gyud ning victorious among kinabuhi. Ug salamat Ginoo nga maghatag kag provision sa among mga financial. Salamat dalaygon ikaw nga maangkon namo ang financial breakthrough sa among mga kinabuhi. Labi na gid sa panimalay ni Noring o Biriki nga kaigsuon nga ikaw Ginoo nasayod ka sa ilang mga bintang. Ako mga pag-ampo Ginoo nga ibubo kanila ang mga panalangin dili lang sa mga maing panglawas apati ang ilang panginabuhi. Pero sa tanan ang nga niya karon. Salamat Ginoo dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pwede na ta makapanghatan. Manindog tang tanan alang sa katapusan pag-awit. Dalaygon ka, O Diyos, Dalaygon ka. Ang pagsimba alang kanimo ra. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Kinabuhi alagaran ka. salamat kayo Ginoo niini nga kabuntagon. Padayon ka namo saligan sa tanan namo nga mga pagkahimuon. And Lord, salamat nga padayon ka nga nagtudlo ka namo. Ito nga mga pulo nga amo nga nadunggan. Salamat nga amo kini nga magamit sa adlaw-adlaw namo kapag kinabuhi Ginoo. I-bless ang mga nagdala sa imong pulo. Even O God, ang kini nga panimalaya. Salamat na ikaw magapanalangin. Lord, salamat nga kaming tanan, magkabulag-bulag man, hiusa kami, pinaagi sa imong gugma.
ug ang tanan nga mga gipang-desire sa among matag kasing-kasing. Salamat nga ikaw maghatag niining tanan. Amen. I-bless Lord ang among mga kaubanan usab nga wala tinig. Salamat sa pagproteksyon sa matag adlaw sa pangalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Amen and amen. God Ayon. bless everyone.